Mao ni darling. Ang bag-o na kong mga priority nga napalit ning mga yuta o kamanggahan. Mga priority ni nato. Sa priority. Oy, ayos nga darling. Property. Oh, property. Gusto na ko nga kamo ako mong pagkaslan duha. Inya. Mao ni ako ang ibahin ninyo sa katapusan. Pero abin niyo kung sa gusto pa na ko nga mangita patag lain nga makabahin ha. Kuwang ko mong tulo may kuwang nga. Ano darling? Tulo. Dalawa na kami hanap ka pang tulo? Inguna naman na ang Muslim. Gusto man nagdaga na asawa, 5 limit. Kay kaya man ako buyon bisag 5. Adi, Pwede pwede. gani na pulo basta ukira mo. Adi, pwede. Ay, Tani mutura. Mo ginigipanganoy na ko. Kaso wa ko'y kwarta. Sakit ang iya ni no. Inmax. Oh. Si Ali man na. Dapat do ka bukchit nga nagkupot-kupot sa iyang hawak. Wow. Siya mo rin iya ni mutura nga Inmax. Ila mo ko ang bayana ka ng nasi ang tapad, pikas. Si Maricel man na. Katong nang uyab sa kuig agaw nga si Tinoy. Uyab na yung ali di ay. Uyar ba ito kuig agaw? Hilag-hilag ito. Duha kasi mana. Karon si Ali na po din ng kuan anang bayana. Di ay. Tagam suga. Isumbong tika sa kuig agaw. Pantay na. Sige matama na eh. Sa duha tulo upaw 5 ulong 7 sinaw. Go! Oh, go! Kusam ka diya, go! Ay, nagkuhan ko palit ko lublak ba? Kay, tukod ko kuhan lagi. Gamay ra ko, payag-payag ra ba? Ito ko na pong kagpayag. Ganahan naman mong payag. Sus! Ganang mga hata na ilingaw. Kay, sawa man na nga, badlay tanda ko tukuro niya. Go! Naku, istoryan mo ba? Ilag kabigla, ha? Ha? Sawan? Kuan ba? Kanang bahin si, kuan ba? Ni Maricel ba? Maricel? Oh. Atong uyab ni mo, kuan? Oh, ano da eh? Nagaw. Ilag ka kuan. Nakita ang ginako dato sa kunahan, go. Na si kalaing kuyog-kuyog. Ano lagi? Papito na ako, gilingaw-lingaw ra akong kaugalingon na ikaw ka. Uyab ni mo, go. Kisam nang lakihan sa nang ikuan. Kuya bro, kuya dato. Kaila ka ni Ali, go. Ay, ali, oh. Kailan ko na? Ito nang kon. Alimok ko eh. Oh. Maoy Paris niya, kuyog-kuyog sila ron. Si Ali? Oh, si Ali. Di ba naaman to'y Namag-uyab siya cincin. karon na pod uslain na sad imuha na sad ko si Maricel na pod. Ay, buah nga god. Iko, ilog na tungod din ni Ali din nga gibuhagan ko. Dagham ko nagkwarta siya ko. Nindot pa nindot kay motor daw. Ay paaka na. Ay, susunod si Ali. Na, sa may plano nimo. Ay, nag Mau deh nung dari buang ka doon. ulan mo to. Asa balita na ko. Nani do nang kabatuan daw. Nanan ko. Wala man nagitaho diha. Nana di na mo po. Nagihopo lagi makita. Patay gintawa na ako ron. Kamu. Tara daw. Na awa. Gidubli pus kanahan. Awa. Sakto kay kong istorya. O di nung dan eh. Giduha man sa kanahan. Ini si Ali. Gusto na ko kamong duha dili mag-away sa schedule. So ikaw Lunes, Martes kita tatad tulog. Ha? Ha. Unya ikaw Maricel, Miyerkules, Huwebes ikaw tapad tulog. Ha? Ayaw. Ay sa kanang na. Naman. Naluwi sa daan kung saan mo pagkuan na. Bitik mo to na. Hindi ang dagbisi. Ayaw paglargo-largo kay. Kabantay na na Si to. kong tawahan lagi. Latos ginaron. Latos ginaron. Kabantay na na. Kini ako sa usaha. Kuan ha. Back up na ka ha. Oh, sige, sige. Sukul. Oh, naar ko si Muluyo. Ina. Oh, pwede pa. Hikap-hikap sa kabaga. Wow. Istorya. Labing ki si Maricel. Ito ang nagitawa niya sa bahay. Dubli pa ni Mapo. Hini. Hindi mahalata. Dili lalis ha. Kay kamo pulos anyag. Gusto na ko kamo lablab na ko. Pag ikaw namatay, Wala na. Ayaw isa sabi ka. na nakaano. Ayaw. Kana, Maricel. Ako na siya gaw.
Sige.